Tanawa ra gud ning Aluginsan, mao na ang ilang landfill. Landfill ba gud na porma? Di ba na open dumping site? Diya sa Aluginsan? Nagreklamo karon ang mga molupyo sa Aluginsan. Karon nga nadisihan na nga ang basura sa Cebu City adto itabok. Bahinong kaduha ang katungaan na sa Aluginsan, ang katungaan adto sa siyudad sa Toledo. Ang tagiya ining landfill sa Aluginsan mao si Rafael Moreno. Igsuon sa mayor karon sa Aluginsan nga si Ig Moreno. Ipasangilan ning landfill ni Rafael Moreno sa ito pa privately owned gani ning landfill. Dili ni sa munisipyo. Tanawag siya na promote ang munisipyo. Way delikadesa ni mga Moreno ba? Anak man sila ni kanhi Mayor Moreno, katong bana o asawa na mga Moreno. Mga anak na ni karon nagda. Si Mayor Ig Moreno niabot Cebu City, niabot Mandawi City, pamaligya siyang landfill nga ato man ditong labay basura. Niya iya ni isuon mo itagiya ni. Di ba na questionable? Ang mayor mo ni-promote sa negosyo siyang kaugalingong isuon? Iyang gigamit ang kwarta, ang panahon sa munisipyo pag-promote sa negosyo siyang kaugalingong isuon? Kunya questionable pa diay ning landfill ni Rafael Moreno, ang isuon ni Mayor Ig Moreno. Gipasangilan sa mga molupyo nakalapas sa iyang Environmental Compliance Certificate. Nakalapas sab sa uban pang environmental regulations. Nahibawan sa mga molupyo, Pebrero sa niaging tuig, na-isyuhan ni og notice of violations ang San Rafael Sanitary Landfill. Kahilas, ang tag-iya si Rafael Moreno, ang ngansing landfill, San Rafael Sanitary Landfill. Na tinuod doon ay San Rafael, pero wag siya kapangita itawag laingan. Mura siyang nagkanunay siyang kaugalingon. Hugaw rin ba kuno kayo, baho kuno kayo niyang landfill. Mura magani kuno nagdumping site, dili man ni landfill.